Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Sarge! Sarge, dali nakita ni mo! Ha? Yaguhan yung kuro kaya kanina ni! Dali! Dali! Yun! Kisubi! Oh! Magiruan ni mo, Sarge, oy. Lagkas kay ka, sir. Special gyud kay ka. Major gyud ang mianhin mo aron pagkikitaan ka. Mari ka. Dong! Dong! Colonel Romualdez, sir. Pinangga kay na ako ni tawana, sir. Labaw pa sigsuon ang pag-ilan ako ni tawana. Tinoon na, sir. Labaw pa sa igsuon ako nito, anak. Nakaprop ko na, sir! Colonel Romualde, sir! Kaya ako! Ilan mo kong anak! Ganong niya bitaw? Ganong bitaw niya ka, Dong? He! Why tahod? Ah, Why respeto? Major Dennis Trinidad, sir! Oh! Ngayon, no! Ngayanan ni mo, sir. Colonel, Yes, Major. huwaman una nako ning imong sarhento, ha? Go. Yes! Oh! Di mo sablag ini! July! Kataas naman yung magbungot ni Uy! Mercenary mo ko din eh! Ano, ganahan lagi ko sa kaninduting dapitahan. Oh, tanawan ako ng gamayng busay sa unahan, oh. Ug ang sapa-sapa, tinaw ka ayo. Hala, kanilang malibang-banghan. Dario, Sir, Major! palihog ko pa ni si Jolie. Oh! Isuri siya sa palibot. Sir, yes, sir! Dali mo, John. Sama ka sa Ning, akin. alis John, sabi. Dito tayo, dito. Hinaot ma-enjoy ka din eh, Joel. Hinay ha, hinay. Thank you. Enjoy ka tayo po. Dali mo. Dito sa dining dapita, Ay, oy. na makita ni man. Honey, Yes, Han. ikaw na naisulti si mo amigo. Yes, ako na lang. Sige, lakaw na mo si Goryo. Tani ko yun, dali na. Ay, hala, basta mo na. Basta mo na, Goryo. Kana, musuod mo kuha, magbili og luwa. Mao na, ma'am! Mao kakbay! O ganahan ka pauwi ka, nari lang tanaw na ko. Dagan ka na nini. Hala, mga baoto ang Goryo. Mga pao! Ganahan kang muling ko, Dong. Diya eh, nay. Ayun na lang. Barog-barog lang na. Oh. Sa gitan na ni mo nga rin ako. Gimingaw lang. Ikaw mo'y gustong mo anhi din. Imo maggusto nga magpalayo na ako. Wa ka kani magpahibaw na ako. So may mo na ako ng imong kamingaw. Tinood ba yan? Naanad ako. Nga nakapirmi sa kundoy. Bawa kayo, nga hapitan na kayo, magsige lang ko. Dong! Irning! Dong! Narawa na irning mo tubag. Tungod kay niya ka naman din. Gibitar ka na ako nga mutambong sa inaugurasyon na ako pagka-major. Wa ka dyan mo ng baling. Kon kining, Dong. Tiwasa una ako, please lang. Patiwas ako. Bisa ka na imo pa dyan kung lispantahon? Pasagdi ko nga makapahungaw dong. Pwede? Sorry ka, Dong. Pasiluwa ka, Dong. Pasiluwa ko. Basig. Nakaingon kang nalimot ako dong. Honestly, wa ako malimot dong. Dako kag ikatampong. Dako kag ikatabang nga maabot na ko ning rangko. Musay, chok. Musay, ngano ka? Nganong Kisguti, Dong. Bahaw na na, oy. Hambol-hambol pa ko no siya. Bitaw, Dong.
Ako makay tuyo ni mo din eh. Ikaw lagi. Unsa may tawi kung ikaalagad sa igsuon akong major. Iya ka man ang taon ni Ernesto Oh, eh. lawar ko na siya. Magminyo na ko dong. Ha? Magpagsalaming Jolie. Yatis! O lagi! Magminyo na Miss Jolie. Itong tagod. Mulang. Kanindo ta ng Jolie. Nga. Buhian pa na ako. Seriously. O lagi. Mito o lagi ko nga magminyo ka na. Huwag nalipay ka ikaw nga magminyo na mo si Julie. Ambot na kong ipasabot doon. Sa kong pag-ingon nga seriously. Mao nga seriously dum. Gawas nga kong tuyo. Dinhi mao ang pagpahibaw nimo. Na magminyo ko. Mung kinahanglang mo tambong gagyod sa among kasal. Natural. Ikaw mao'y beast man. Beses lang yun. So, sa may tanaw mo na ko nung panuway. No. Hindi bitaw. Ida tawa na eh. Hindi na siya. Hindi ka kumidyano eh. O, subo na kong pronunciation ha. Best man ka dong. Best man. Oh, Dili lagi kay kinsa pamailain. beast. Mao lagi kinsa pamailain di ay. Ako og yun na. Rutahon to nung mangita kaglain mo rin mo. O sige! Natural nga ko yung best man! Te, kanong sa magkasal? Next month. yun Next na. month? Next month. Yeah. Oh, sa ato pa si Manan lang kapin matapos ng buwan. Usang pitsa. Dali argot. Gusto migdali nung. Ibayan lang ko ano madali. Sunod buwan mao na nga mong kasal Churi. Mauna ni Ron. Doon ay problema dong. Ay, di ko gusto makadugog problema. Kung siya problema, ano doon na may problema? Dong, abi mo aska lipayag yun akong nakakita ni mo ning adlaw aron kasultihan kasab nako nga magminyo na sab ko. Ha? Yata is good! Magminyo ka! Tagdini yung pangsonon? Iyatis ko. Kung mau na, may kong karola di ay ang imong kasing-kasing daw. Oh, surod buwan na mong kasal. Nagkasabot na mi nga kauban na siya nako nga mopauli sa ato kay adto mi magpakasal. Huwis lang ko dong. Mo na problema ron. Mo na nakaproblema. Dili man mahimong usbon pa nato ikasabutan na mong adlaw sa mong kasal. Di man na problema. Dungano na to ang atong kasal sa simbahan. Ninduta na dong eh. Pero imposible lagi kay na. Why imposible sa kwarta dong? Ako'y balas tanan. Bayaran ako ang tanan kay gikinahanglan man yun nga idungan ginako ang atong kasal. Ay kabalakan niya na. Kompleto sa papilis ang imong pangasawnon. Kompleto. Alright? Kinahanglan dungan tagpamauli ubana ang imong pangasawnon aron pag-abot nato sa ato ipahikay dayon nako ang tanan. Dong. Okay ka? Dong, lipay kay ko karon dong. Balibaran ka nako nga magkadungan tag minyo. Kinsay ngan anang bayhana dong? Vicky, Gusto ko mo tanaw kaniya dong. sigurado dong. Dad ako niya kay gusto na ko nga ikaila-ila siya. Unya, kano sa ang inyong plano nga manguli dong? Ug mara ba dong? Unsa man? O tanan. Ipaila-ila na ko niya. Karong gabiin lang dong. Ha? Dadon na nako sa Tacloban karong gabi. Moadto mi sa inyong gisakan sa Tacloban. Hikayo na ko karong adlaw ang akong bakasyon. Unsa bay bakasyon ba? Sultihan talaga kasi. Ang imo na nagkuhaon dito maong mission order nimo na ibalik ka na nga Cebu. Ha? Personal na ko nga giadto sa Manila. O personal ko sab nga gidadi ni sa Samar. Uman sa kasal, di ka na makabalik din sa Samar. Dong, dili lagi tao na mahimo. Nahibaw ka sa inundan. Bida! Bago ko maglalis o mag-away sa tatunguran na ron. Mao nga gipangandaman na nako na. Paminaw ra gud kung pugson ko nimo tungod anang mission order nga gikan sa Manila. Sorry. Mugawas ko sa pagkapisi. Bisang si kinsa pa sila. Bisag kinsa pang Sir Fabian ang mipirmas mong order. Pasayloan ko ninyo mas maipang muluwat ko sa pagkasundao. Dong kalimot. Ayaw kalimot nga usara yoy kong hangyo nimo. O kini mauray makapaliso sa akong nahukman aron mo balik ko sa Cebu. Kadtura yung
Hangyo na ko nimo dong nga. Bigta ni mo, uy! Pag-usab lagi taon. Huh, biyai ang imo mga binuang dong. Biyai. Humana! Kipiyaan na ako. Kilikayanan ako. Tungod ni mo tong. Tinuod ka dong. Lagi! Naay Ginoo dong. Pangutan ang Ginoo. Pangutan ang Ginoo. Salamat sa Ginoo dong. Salamat sa Ginoo dong. Salamat kayo. Salamat kayo. Kuyog na ta. Kuyog na sabta dong. Kuyog na sabta. Saan ako dong? Wala tayo buwagay dong, ha? Basta lagi, buotan o musubay lang tas tarong nga serbisyo dong. Mauro gina. Nanasad. Ay, na naghiskuti lagi. Kay wa na ko, anak. Okay, sige, sorry dong. Okay, dili na. Okay, Thank you. Sige mo lang mong gakos, Oh. uy. Kada sa ganito inyong kasal? Kuha. Ay, ako yung flower girl inyong duha, ha? Ne. Dali. Nindot kayo nga balita. Magmenyo na may aning imong amigo ning oy. Yawat na lang, mabuutan na ni. Mao lagi. Buotan naman kuno siya. Buutan na bitaw kayo ni. Usabay nindot kayong balitahan. Han, magminyo na sab di ice dong erning. What? Unswa! Nagkasabot kami. Dungan, ha? Idungan ang kasal. Atong kasal, dungan. Hala, uy! Nagtuobay ako ni, nga di ka baga maong mahigugma. Nahala! Pagminyo mo! Back up na guryo! Mabalik na ta sa Cebu! Manasalve, manggaasab si Erning. Ayaw kalimot. Imo na siyang last assignment, Vicky. Ning dom nga panahon sa Pilipinas, swerte na kaayo ang usa ka babae nga sama nimo. Nga NPA nga ang napanaw sa pagyud ka militar. Gusto na akong kalimtan na ang milapay ng tapos sa kong kinapuhi, Manasalve. Tabangan ko ni Ernie. Manasalve. Ning, si Vicky ning ha. Lagi man na. Lagi. Mahal ko kayo siya, Manasalve. Kanindot ka kung makauban ka pa unta. Dilikit ko makauban. Nahibaw mo kung unsa taon ang akong panginabuhi din he. Gawas sa tindahan, na pa'y mga hayupan nga atimano na ko kada adlaw. Sige na, gabi na kaayo. Ayaw mong duha. Pagaksa ko, Manasalve. Dali. Abi mo, karon pa ko makamatngon nimo nga mohilak ka na, Vicky. Ato na mi. Tananing. Manasalve. Manigin man na. May katapusan ang akong pagpasalamat nimo. Yaman na, sige ato na mi. Tanaday. Dili ka angay mahibaw, Vicky. Nga miangkon ang kalihukan nga sila'y nasayop sa pagtuo. Nga ikaw mao'y mitraidor. Kung mahibaw ka, dili ka gayon bubiha dinhi. Gusto sab na ako nga batilawan sab nimo ang kinabuhi sa usa ka asawa nga wa na sa pakigbisog. Ayo kaliwanag. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.